ko. Matipipin. Basta isa nang gupon si Pingapon. Ang sa taprame? Wala man, guwapa ka. Dali na, pagsubo na. Hi everyone, madung hapon. Kuanday ko guys, mag-prepare og sudas pa ni hapon. Magkuang ko tinulang isda. Sa isda, matambaka mas siguro na. Okay. Si tatay, nasa kagontaw. Okay, sabaw. Nasa mga idara na guys. Hindi nakagwantaw kuan. Okay, sabaw. Jauhan gihapon. Nakangadto na ko sa garden, nakapanghukat og karedyot. Niuwan po utro. Alas 5 pa sa hapon. Alas 5 pa na yun, no? Alas 5 pa ron? Sa oras, ah? Alas 5 pa mo siguro, mura na mag-ngit-ngit na. Ano, hindi ang silpon na isa. Oh, silpon. Hindi, sa oras, ha? Alas 5 din na. Dari kasi na ko kahibaw ko sa oras. O, alas 5. Ito? Alas 5:12. Magsabaw tag-isda. Lagi karong Mayo kay 101. Karong pa masiguro na itabong ang Mayo sigiguan. Nay. Uwan, tayo Mayo. Kay uwan na di ko ng Mayo. Tapos ito na, ang tapos ng Mayo. Hanggang kamunggay, kung kuha na katong dabong pa. Katong dito sa kalsada bitaw nga bagong tubong kamunggay. Anong bata pang kamunggaya ba? Maglaway ko ganing kamunggay kay nag mga bata aron ko ka. Bahalag di sa liana mo kag isda basta kay na makakuha sabaw. Di pwede og kanurera kuan. Dilata. Haras Aliana. Aliana! Paunuan ha! Uso dari kuan guys. Hilanat. Si Tiri hilantan. Ako'y naguna. Natakdas Tiri. Kinahanglan si Tiri yung gabi mulain. Mulain ng higdaanan. Okay. Basig makatakod sa mga bata simba ko. Tungod siguro po nis panahon. Okay. Waluan man. Ano ba? Hindi guys, sa rin ibutang kuha di pukukuan. Ngani niya ah. Nganda ni. Sa nganda ni isang green eh, kalimot ko na eh. Bate? Oo, alugbati. Garan mo kung ganing alugbati, arang gipos ka mong gay na eh. Ha? Ang gipos ka mong gay? Ugasan na sila duha parehas. Amang hugasan ni nagkuha nang magharos ra. Okay, hamang harus doon na isa na hugasan, di ba ta? Si tatay po daanan ko nagtagsaduma ni hapon no. Dari sa probinsya, ang mga tao dari guys.
Sa Juman ni hapon. Ako kay gabi yun, kay pa ni hapon. Makasurvive man kung ako'y taon pa ni hapon. Mga dyan yung daling tanan sa probinsya. Kamunggay, Talugbati, Ganas. Okay, hindi man palitin. Oh, binta-binta sa probinsya guys, kay Tuan. Hindi ka magkapalit ng kamunggay. Napulit ang nalay kagtanaw yang? Napunan ko siya. Wag, na gang sadya, di naman siro. Aw, mo na yung sign of progress. Ano na sila? Nami na bang sadya ha? Gisi mo ka. Upang isira, magbumot umayan. Aw, mo na yung sinyali sa pagkasinso tinitambot. Sinso. Aligo na kaliksi. Nga naman na. Nga man. Aliyan na. Tilo ako ay, na dyan panghubog ay. Ano na dyan panghubog. Nag-isa, tagsatayan. Nagkakasal to. Kailangan ah. Siyempre tuon ka. Da. Magluto, magdugdug, di pagmurun. Manang iplano kaya manang snack ko, naghuman. Kaya di ko man ni hapon, dani. Kalarang. Tapos naman, ito ko na may nagkasan. Sa kaya bukan to. Kung pinalabura siguro lihok na tele, makasamad-samad. Di ko ka mo pinapaspas. Maraming jijin. Iluro yung tangan kay Irma. Salamat po na. Kaya ko po kay, di po ko ganahan pinatugay, kaya kakubong ko. Madali, daga. Ako di ko. Ako kaso di ko kapuano ka ng pinapaspas. Magdali-dali, makugaro, makapahuay na ko. Kanang Makasamad-samad siguro pati. Nga gilain mo rin yung usa ka po. ako pala. Moon. Wa pa na ako. Bilibig, dapat ko. Diba sana. Nga na isda Ganda na. mo kung mga siling. Ha, Matamba titay ka. po dito sa bulan ng siling nga to. Tingnan ko yung mga sabaw. Pwede. Kung Pero magnoon. ba? Sayang. Tagulan na eh. Ay, mo ko na. Adosa. Ayan mo ko na. Wah, palagyan ta mga manong pangki sa isang luya. Da, mawagazid ko. Dani sili, di ko nakita ni mo dani. Oo, pwede. Di na mo. Ganda mo kung silinghang kaya dagan may silinghang ito lang doy. Nakilala si may ganda, nagkasarap kay may sili. Way sili dani no. Nakita ko ra gid nagdako. Lalo na sa sili. Ah, Lalo lang ang doy. ilang Nagkuhan mayon. doy. A few moments later. So ano ko? Ha, di mo sila mangaon. Ako ra may ikatasan naman ko. Tan mo una lagi. Bahala mo. Kano din. Prami lapit Ay, lang ko lagi nang dambaw. Dahil sa may lasa sa tinulang Dambaw. isda. Dami ah. Sa naon. Lagi. Na maguday ko an. Nalasaan na galubati, ang kamunggay. Ganahan mo ko gulabati good. Lami man galubati lawo jud. Ito na. Ano nga galit na ba lami? Tan. Ha, ko lang yan. Dako niya, bag. Mag-mastery ka na mong ilong kayo na. Uy, Ganyan talaga sa ka. ugma ka. Mas Tado mo karong binigabas kuan na city. Mabro man sa kalentina. Karong ikaw mao nagsuwat. Malista. Ay, dapat Hindi na pa vitamin. Mag-vitamin C. Di man po naminaw. Huwag man siya mag-vitamin ka. Dahil naman ang maintenance nga ba magminahaw di hanggang ng panginom. Dahil maintenance na yun. pagka natirla, kaya matugog sa siyo. Na may ba kaso sa baw, tambaw ra balik sakit nga ni. Tambang sakit ko na day. Ano na? Ano na? Alam mo yun. Tambaw bito ni nga ni. Green leafy good na. Wala yung mantika. Wala Ano yung nila may pakaon sa naisakit. Mga dati riwa. Kamunggay sinabaw. O galubati. Dapay ko ah. Dapay inano ng... Sa ganda na. Bulol niya. Yo. Tiri. Barang tiri. Subalhin niya na Ano dari. na? Mama? Anak ko ma? Ikaw na lang may counter. Mama? Koleksyon. Kuan man eh, kananay self-service.
Lah, tuloy lang. Kuan, Kiki. Yes. Ang pangway. Kanya-kanyang sandok. Ato ka rin ko. Kiki is. Basta kayong Kung butang naman ni sila. makurog ka, nag-una-una naman ko. Pwede ko muna magtambaw. Na. Ka, nalagyan mo yun para sa Ano mo. lagi tambala? Paracetamol. So, oo. Kay, Adlaw, sige palabay, kapila na kang adlaw. Nausa pa. Asa pa? Karong pang adlaw, sige, inom. Alauna. alauna pa ganiha, pa makainom ka. Gato, nag-inom na. Wa. Ikulsin, inom mo na. Aw, di ko, ginoon. Di ra ba pwede mag-redis o lagpas paracetamol kaya makadaot rin mas kidney. Gabi rin ba nag-inom ka di ko din. Tulog. Refugin. Ay, Tulog tulog. na inom mo? Inom? Tulungan. Sinag ni Adlaw ra. Ako nagkawara ito gapon. Masama na ka. Ganihan yung sip. Labis gibati. At sikap na ka, ugma. Kaya sige kag inom mo paracetamol. Parang, kuan ka. Ano na kayo mo, maglilantan. O makailan, te? Ngayon na yan. Nay, nagawa lagi kong alyanan na kay Jang Aum kay Buhi. Nanganap ka daw. Gani na. Malapit ma. Sandi na, makailan mo. Banap doon. Tulong mo sinang. Natang ipacheck up ni Dr. Bay ng mga Aum. Madok lagi ko nga ng Aum, ha? Nay. Ah. Ang galing magdak ng Jang Aum. Nasa Ano ba mata. yun? Haman. Nay, guntingin ra, nay. Basig mo. Guntingin, nay. Adjo, sige may pensyon kay basig ito ng gupon tipin. Alam mo. Ayaw. Ayaw lamang. Di ba adjo ba si Jai? Kukuha ka na pa kay basig matipipins. Jai. Ayaw ka na din na. Hindi din na problema. Hindi mo. Okay, ayaw naman nila milama. Kay, mahapad lipok. Katatay ito. No, mahapad lipok. Matipipins. Basig ito ng gupon tipin niya po. Ang sa taprame? Wala man, guwapa ka. Dali na, pagsubo na. Dali na ba? Mukaan pa kay kang kusnitan. Bulinaw. Bulinaw ra kay lamin. Bulinaw lami ng suy, lagi kag bulinaw la. Lami lagi ni. Dali ka ng very good ba, pagkakasuway gudan niyan. Di mo ka rin katatire. O suway o, bulinaw o. Woman, di ko tulog isla. Tagas Ah, Nay, wam lagi mo burn out, nay. na, nanahali ko mura na o. Naanad na siguro kas katong isa tulo ka buwan tang gulti. Nga ron chance na mo gluten. Iting uwan naman, buntag naman mag-upload. Lakanan ng bulinaw la, lami na. O, Jila. Bitaha man, kaya lamdan man. Kaya sa gabi eh. Makasunod ba ka na nag-PLDT po? Wow. Aglas hindi kaya arang magsud na. Hindi. Balik ba? Katip mo na. Ah, Tawag di Bakil. highway man good. Ha? Highway. Lagi mong sinina. Mayang Linis masliri. mo ko. Ikaw sa inyo na kay buhok ng biyabas. Chalyana. Pagdali na kaon, kaon bulinaw la. Bulinaw, ma. Suway gubog ka bulinaw. Malapit, ma. Sabi o. Kauliksian. Kaon na, labaw pong di mo kagisda. Di ba rin yung mga isda slik sa isa? Ayun sa yung mga bata ah. Namira bag buhok, wapa ra ba? Bitaw. Na, gwapang bata ah. Buyag. Bujag, bujag. Buyag ka pa? Buyag. Buyag na mali. Gwapa ra ba bata ah? Ah, buyag. Mauna siya. Ikaw Aliana, isa may nga gwapa ra ba sa Aliana? Ah, buyag. Pagdali na kaon. Dali ko ka, ma. Karong matug sa jo. Lexi, ara mag-imong mga kwarta, Lexi. Pag ito ha, kaya pala ito niya yung maog. Kanang uniform, kung eskwela na ka na Lexi. Uniform sa eskwela. Eskwela, dagtarang biha, di lang kapit sa mga kalibunan, mga miyabasa. Taprame. Ako ka-greet natin in Taprame. Hala, nakalimutan. Nag-greet sa atinin. Happy birthday, Atin N. Ang nagkantahan, ma. Happy birthday, Atin N. Happy birthday, Atin N. Happy birthday, Atin N. Happy birthday, Atin N. Nakalimut mo kung sa greet ni atinin ay. Sibo, siya. Kaya po namin nakalimut ko greet ni atinin. Hala, great. Mga po na yung mga konsumisyon na din. Naginugtog ka kayo kakagreet. Nag-ikaw. Happy birthday, Atin N. Hindi. 36th birthday. Isda. Na nag- Adik, isda, ma. Pinupupog, ma. Wala na nagsubi. Hala, salyan naman. Salyan, hindi mo kagisda.
Wak mana di pag isda mo. Kau anad-anad yun. Nanad lagi, di pwede di manad. Sabahan mo sa sulod. Ganad di kagaon. Wala tika ma. Kaon mo na otro. Saan mo? Ano kasi na? Wala ginamos na Karang nabunghay pa sa kubasa. Parang Sa maanad. Parang ko sabaw. Kinsa? Nay, kamo gamos, nay. Hindi ko magamos. Mahal ko kay. Suway ko. Ako nakasuhay ko nagamos ko. Ipatuman na ni mo tama ng isda. Kanawa di tubig. Then maura. lang Nigray na siya asinan. Mo na to. Na-ferment na to siya. Katong ginamos ng pino. Diri. Kami na ginamos na kita maghimo. Tanong ka mami. Mo lagi kay di na tao palit og ginamos nga kanang angkat dito sa laing angkat gitas Mindanao. No, kay hadlok sa naingipon para si Para Basona. na. Kurami. Yan ilan pa. Mami kurami. Nalabsik. Bao ano nagyan sa siguro na siya. Limbo ko. Ginuong hapit mo dyan. Hapon na ni. Ito. Oo, nigo. Nigo ko ba? Pero kung nigo na tayo, dito tabang. Pa-check up na naman na din na. Nanoon ka man. Dali na yan na. Mama. Pagkaon na. Ikaw mama. Di sa ka makis-kis ni Mami Terry. Di ka mo do. Hindi sa ka mo daw gabi. Wa mo gali ko mo kiss da na. Be, di sa po kumukis ni mo. Jakuan ka na na. Sa tayo kiss-kiss. Madag sa mo do na.